ka coffee stall ang gitulis di na mga sospek wala magtabon sa naong ug nakuhaan sa CCTV. Kapulisan miawhag sa mga sospek nga mutahan na lang sa ilang kaugalingon. Ani ang report ni Alan Domingo. Sa CCTV footage sa usa ka coffee stall, unang makita ang usa ka lalaking customer nga nagbayad sa iyang giinom nga kape pinaagi sa e-wallet. Samtang nagpahipi na ang laing lalaki nga nagsulob og hoodie jacket nga puti. Taod-taod ni duol kini dayon kuha sa cellphone sa customer samtang adunay laing lalaki nga nakaitom og t-shirt ang niabot og voluntaryo usab gihatag sa lalaking customer ang iyang sling bag. Ang laing suspect ang nitiyon og posil sa cashier dayon demanda sa paghatag sa kwarta. Human makuha ang kwarta gikan sa kahera ni sibat ang mga lalaki. Nahitabo kini pasado alas 12 sa tungang gabi sa Salinas Drive, Barangay Lahog. Gikulbaan sir, as in, kay ni kuha naman to yung kuaban, kung dili ihatag patya na lang patya. Nahadlo ko ato sir nga time na basig dayon nila, nabasig to tinod-on gid nila. So akong gikuhan, ako na lang gihatag ang kwarta nga papel. Samtang matod sa inahan sa cashier, nagtuo sila nga giplano ng daan sa mga suspek ang pagpanolis din kadtong customer posibleng kauban matod pa sa mga suspek. Gibasihan niya ang voluntaryong paghatag sa customer sa sling bag bisan og wa kini tutoki og armas. Kano magka-istorya sa apelto siya? Kaya giduol mo sa itom, sir. Giduol mo sa itom. Yung jacket, gikuha mo sa itom nga, katong itom sininag, isag blider o katong bag. Klaro kayo, dili sila makadiga sila. Oo, klaro kayo, sir. Matod sa kapulisan nga nailhanan nila ang mga suspek kinsa notado matod pa sa paghimo sa krimen. Gani na bilanggo na sila kaniadto human malambigit sa susamang krimen apan nakagawas sa bilangguan. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.